Sa ngalan samahan, o sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang pagbasa, sa dili pa ang Ebanghelyo. Ang tao dili mabuhi sa pan lamang, kundili sa tanang pulong nga nagagikan sa baba sa Dios. Alleluia. Ang pagbasa gikan sa Santos ka Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, o Ginoo. Wala madugay, may laing dakong panon sa mga tao nga nagkapundo. Sa dihang wala na sila'y pagkaon, gipaduol ni Jesus kaniya ang iyang mga tilunan o giingna niya. Naluoy ako, nining matawhana kay mga tulo na karon kaadlaw nga may kuyog sila kanako o wala na sila makaon. Kung papaulion ko sila nga walay kaon, panguyapan sila sa dalan. Kay ang uban kanila dayo ra ba kayo o gigikanan. Nangutan na kaniya ang iyang mga tinunan. Asa man kita mukuha og pan dinhi niining awao milapit nga arang ikapakaon niining matawhana. Pila makabuok ang inyong pan? Nangutan si Jesus kanila. 7, mitubag sila. Unya gipalingkod ni Jesus sa yuta ang mga tao. Gikuha niya ang 7 ka pan o nagpasalamat siya sa Dios. Humanini, gitikas-pikas niya ang pan o gihatag ngadto sa iyang mga tinunan aron ilang iapod-apod sa mga tao. Gituman kini sa mga tinunan. Sila may pila usab ka gagmay nga mga isda. O si Jesus nagpasalamat sa Dios. Tungod nini, gisugo niya ang iyang mga tinunan sa pag-apod-apod nini sa mga tao. Nangaon ang tanan o nagabusog, mga 4,000 silang tanan. Ang salin nga nahipos sa mga tinunan 7 kabukag. Unya, gipapauli ni Jesus ang mga tao ug misakay dayon siya sa sakayan uban sa iyang mga tinunan ug niadto sa yuta sa Dalmanuta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Bag-o pa lang yun nato nabati ang Ebanghelyo karong adlawng Sabado. Ang Ebanghelyo mao ang good news, ang maayong balita, ang kamatuoran, mao ang buhi nga tinuol. Ug atong ipaambit ang buhi nga pulong, ang pulong Dios ngadto sa tanang katawhan nga nagpuyo sa labing hinit nga dapit, sa labing layo nga dapit sa tibuok nga kalibutan. Di manukad sa Pilipinas, live broadcast karong adlaw. Ang atong broadcast di sa Sandayong, Guadalupe, Cebu City, Philippines. Ug ang pulong, ang Dios nakigsulti sa mga tao nga naminaw, nagtanaw, nag-online, nag-audio ug sa tanan gayon, bata ug tigulang, babae ug lalaki. Ang Ginoo nakigsulti kanimo ug nangutana. Nangita kanimo, nagtanaw kanimo. Og sa unang pagbasa, dugay lang mga panghitabo, apan labas pa nga nabati. Ang unang pagbasa, nagpangita ang Ginoo sa tao nga iyang gihimo. Siya ang naghimo. Og sa diyang mitawag siya sa pangalan sa unang tao nga ang gibuhat. Nagkanayon ang labaw nga makagagahom. Hain ka man. Ang unang tao nga si Adan o sa kalalaki, mitago. Ngano mitago man? Nagipangita man sa Ginoo. Nahadlok nga magpakita ang tao sa Ginoo. Ngano man? Nahadlok siya, mitago siya, ug miingon ang Ginoo, hain ka man. Di anak ko Ginoo, mitubag. Mitago ako. Nahadlok ako nga makikatubang kanimo. Nganong mahadlok ka man nga makikatubang kanako? Ang Ginoo kisulti, Dios ngadto sa tao. Ug ang tao mitubag. Kay ngano mikaon ka ba? Sa kahoy nga gidili ko kanimo. Ang tao mitugan, misulti nga ang babae nga gihatag nimo kanako mao nakaingon. Mikaon ako sa iya gipakaon kanako nga bunga.
Nikaon ko. O gipangutana sa babae ang Ginoo, nganong gibuhat mo man kini? Unya ang babae miingon mitubag nga, gilansisan ako sa bitin. Unsa may lansis? Giilad, gibudian, gilibungan, gibakakan. Nga wa magsulti og tinuod ang bitin, gilansisan. Ug ang labaw nga makagahom ni atubang sa bitin, misulti ngadto sa bitin. Sukad karon, tinunglo ka sa tanang mga mananap, magkamang ka sa abog, magkamang ka sa yuta, ug magkaon ka pulos abog matag adlaw sa imong kinabuhi. Magkamang ka. Mao kana ang bitin nga mokamang hangtod sa kanturan. Ug ikaw bitin ug ang babae magtumtanay hangtod sa kanturan. Dugmukon ang imong ulo ug imong pahiton ang tikod sa babae. Mag-away gayon ang babae nga di magkaduol ang bitin ug ang babae ug ang bitin. Magkaaway hangtod karon. O gumikan kay misupak man ang babae sa kababuton sa Ginoo. Miingon ang Ginoo ngadto sa babae nga sukad karon gumikan kay misupak man ikaw sa akong kababuton nga gisulti ko kaninyo tao, babae ug lalaki, naminaw ka man, musamot, kasakit ang imong pagawation sa dihang manganak na ikaw, magbati ikaw musakit. Muni ang gisulti hangtod karon ang babae nga mo anak mubati og kasakit. Sakit nga sakit apan inig ka human ini mangandoy ang babae sa iyang bana ug ang bana mao'y magbuot sa iyang asawa. Mao'y magbuot ang asawa mangandoy human pagpanganak bisag sakit apan mangandoy gyapon. Sakit apan mawa kay makita man ang grasya. Ang grasya mo'y makapa wala sa kasakit apan sa unang hiyoy mation og kasakit ang babae sa iyang pagpanganak. Muna'y sulti sa Ginoo ngadto sa babae ug ingon ang Ginoo ngadto sa lalaki nga ikaw lalaki, sukad karon magantos ka, magpasingot ka hangtod makakaon ang imong pamilya, magbugwal ka og tinunglo ka, gumikan kanimo tinunglo ang yuta nga imong puy-an, magbugwal ka, magantos ka aron makapakaon ka o gumikan kay imo kining gibuhat ang pagsupak sa akong kabuton. Ang yuta matinunglo gumikan sa nitabo nga pagsupak sa tao. Giun sa pagtunglo ang yuta og gitugot na wa day hatag gitugot ngadto sa yuta ang mitabo nga magdugan og tubo ang sampinit ug ang sagbot. Mao kana gitugot sa Ginoo ang mga unsa man ni sagbot mo ni gitugot magdugan gitawag og ikaw nakasabot magdugan pagtubo ang gitawag og ang langit ug ang yuta, ang espirituhanon nga kinabuhi ug ang tawhanon kinabuhi. Magdugan pagtubo ang sampinit ug sagbot dinhi sa yuta nga hangtod karon munang gubaon gayon sa sagbot ang hunahuna sa nagpuyo ning kalibutan. Apan ang sampinit way mahimo kay pagbutan man sa Ginoo, kabubuton tinunglo man gumikan sa nitabo sa pagsupak sa tao. Mao kini nga midungan pagturok ang sagbot ug ang sampinit ug igabot sa ting-ani adto man dito pilia sa mga anghel sa Dios, pilion nga hangtod karon ikaw tao mo pili ka ng daan sa dili pagkapilion ug asa ka may balik ka ba sa imong gigikanan ug di na ka mobalik. Muna ikaw tao gipialan ka og katungdanan, you are given the freedom of decision to choose. Kagawasan, freedom og katungdanan. Muna ikaw tao naminaw, nagtan-aw, nagsudong, naminaw sa buhi nga pulong sa Dios, ang Ginoo nagpahinumdum kanimo matag higayon, matag kutlo. You are reminded every day nga ikaw mangandam sa tanang panahon, sa tanang higayon. Kaya bisan pagipuy-an ka sa labaw, sa tanang gipuy-an ka, mangandam ka, gumikan siyang pagsupak sa kabuton, mahimo kang mangandam kay mosugot kag sa gibalik-balik ka na matag adlaw sa mga santos kamisa sa tibuok nga kalibutan. Tibuok kalibutan. Ano na mga balay pilianan ug ano na balay sa Dios nga permanente gipuy-an. Ikaw simbahan ug ang imong simbahanan mao katong dagko nga mabili. Ikaw tao mao ang simbahan, buhi nga panagway ug larawan sa gugma sa Dios. Kay ang Dios kanili makita gugma man. Ang Dios kanili makita kaluoy man. Muna ikaw tao gibuhat ka gumikan sa kaayo sa Ginoo. Ikaw tao og gipialan ka nga ikaw magbuot sa tanang makita. Ikaw magbuot sa yuta ug sa tanang makita sa mga isda, kalangkaman, kayupan ug ang kinayahan ug ang kalikupan. Ikaw ang magbuot. You are given
di authorization. My God, ikaw tao pagkadako sa katungdanan sa tao. Nga gitilan ikaw, gisanligan ikaw magbuot sa tanan gayon. Ikaw magbuot. Apan kami supa ka man, wa ka laglaga, wa ka patya, misupa ka man, pahawa ka lang sa paraiso. Ang paraiso labing limpyo nga dapit, labing humot nga dapit, way buling, way sala, balaan. Muna ang babae lalaki, gipapawa sa labing hingpit, labing huli nga dapit, o kunya, pagdaghan ko, pagsanay ka mo. Wa laglaga, gipapadayon, pagdaghan ka mo. Muna ang tanan mo, daghan, pagdaghan ka mo, maukay, kabubuton, pagdaghan, pagsanay ka mo, sa tibuok kalibutan. Mao ka na ang pulong, apan doon na mga tunglo, nga ang babae, musakit na, inig panganak, musakit na, magantos na, o ang laki, muwadwad na, mubugwal na, mukayod na, o magpasingot na, hangtod makakaon iyang pamilya, o ang yuta, magdugan og turok, ang sagbuto nga sa pilit si yuta, mulang hangtod karon nagpadayon, ang mga tao sa kalimutan, gigipuyan sa pinit o sa sagbot nga nagdungan, pagturok, o kay kalimutan man gipanagiya kini sa mga daotang espiritu. Giguba ang kinapuhi sa tao sa daotang espiritu nga panuway, daotan. Kanunay mo supak sa pagbuot sa Ginoo. Ug ang Ginoo kanunay nga magsulti sa tinuod, mubuhat sa tinuod, naminaw sa tinuod. Apan di siya magbuot sa tao, gihatagan niya gipila naman og kagawasan ng tao. You are an independent-minded person. You are given the freedom of decision to choose. Gihatagan ikaw og kagawasan pagpili. Sukad kaniadto hangtod karon. Kaniadto karon og ugma, gihatagan ikaw og gigayon pagpili. O ikaw magbuot sa tanan. Apan unsay nahitabo sa kalibutan? Din ikaw tao ang magbuot. Unsay nahitabo sa kalibutan? Ikaw gihatagan ka magdesisyon. Unsay nahitabo? Kinsa ang gipili? Imong gistalikdan ang tinuod. Og miatubang ka sa katungod, gibiyaan nimo ang tinuod og mibalik ka sa katungod. Munang hangtod karon nagpuyo ka sa katungod, imong gitalikdan ang tinuod. Apan ang Ginoo labaw sa tanan, nagantos, nagpailog kay siya kugma, siya kaluoy man, nagantos sa mga tawo, nagpadayon pagpakasala. Pagpasala, apan kung dili na nimo bantayan ang kagmay sala, paingon ka na ngadto sa dako, the 7 capital sins, nagbalik-balik ka na sa kinabuhi sa mga tawo nga nagpadayon hangtod karon pagpuyo sa ilang katungod ug nagpadayon pagpakasala. Unsa man ang 7 capital sins? Nga hangtod gisultian man gipangita sa Ginoo, ang tawo gitawag pag gipangita, lagi mahal. Ug mitukan, di na mo mutukan, apan musumbalik. Mutukan sa tinuod, apan mukuan, di na mo angkon ba? Dili na mo angkon. Mutukan, apan dili mo angkon. Ang sabi mo pasabot na, muna ang nahitabo sa kalibutan. Mutukan, apan dili mo angkon. Nya mamasangil layon ang lalaking babae, ang babae nga to sa daotan. Unya, ang Ginoo nga labaw sa tanan, nahibaw ni ining tanan, munang iyang giandaman, gipili gilain ang usa ka balaan nga mahimong hingpit nga pinuyanan sa iyang bugtong pinalangga nga nakamao si Ginoong Jesucristo, ang pulong, ang Dios. Muna ang bugtong pinalangga nga anak, John 3 verse 16, gumikan sa kadako sa gugma sa Dios Amahan, iyang gipadala ang iyang bugtong o pinalanggang anak dinis kalibutan, og nananghid kini sa babaeng putli, babaeng ulay, birhen, batanong babae, ug ang batanong babae misugot, mituo sa pulong pinaagi ni San Gabriel. Mituo man, mibuhat, mituman, ug miingon ang babae, matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong, ug sukad niadto ang gugma. Gumikan sa kaayo, nagbuhat ang Ginoo, manindot, tinuod ug maayo, gihimo ang tao. Ang tanan gihimo for 5 days. Ug sa ikaulong kadlaw, gihimo ang tanang klase sa mga hangtod ang tao, gihimo. Gumikan sa gugma, ug ang tao gihatagan og freedom. Unsa may gihatagan sa nga mao'y magbuot sa tanan gayon nga iyang gibuhat. Apan unsa nitabo nga ang tao gihatagan niya og freedom, kagawasan pagpili nga ikaw magbuot. Ug dis kaliputan nagbuot-buot ang tao, kaysa man magbuot, nagbuot-buot ang tao, wa na siya magsunod sa kabubuton sa Ginoo, the will of God. Ang tao nga mosilbi sa Ginoo, moalagad sa Ginoo, nalimot, mibiya sa tinuod o mipuyo sa katungod. Hangtod karon nagpadayon pagpakasala, gumikan sa katungod, nagpadayon pagpangitag bulawan, bahandi, ug nahimong adunahan, ug ang pulong sa Dios, kun asa ang imong kasing-kasing, kun asa ang imong bahandi, kung dato ka na, tuwa usab imong kasing-kasing, kun mabilyonaryo ka na, ang imong kasing-kasing mo biya og Ginoo, mupili gayon og sa alping bulawan kay adunahan,
Adunahan ka naman, apan ang kaalam sa kalibutan gipiyalan ka lamang, kaya ang tinuod nga kaalam ang Dios, ang kaalam, ang grasya, ang Dios, ang pulong, apan ni kalibutan gipiyalan ka lamang pagpilit. Kung mupili ka mo balik, manhimaya ang Dios. Kung mupili ka di na mo balik mo sa likoy sa hingpit, ang Ginoo dili mo pugos. Og tao kay gimahal gigugma niya ang tao gumikan sa kaayo, gihimong tao, ug gikan sa kaluoy, giluwas ang tao gumikan sa mga sala. Mitipon ang Ginoong nagpakatao gikan sa pulong sa kayag ug sa diyang nagpakatao nahimong si Lord Jesus Christ mitipon sa makasasala hangtod pag-abot sa iyang panuigon nga paghingpit paghingkod na nakapili na siya ug mutudlo mabuhat kuman niya tuluy sa iyang isulti siya pagbuhaton ug kay nagtuman man ang tao mituman man nanudlo sa uban mi preach mi evangelize mi live the word of God mi spread misulti sa tinuod hangtod karon ang uban misulti sa tinuod apan kutob lamang sa sulti kay biya naman og tinuod katungod man sulti di na gayud mabuhat ang uban mituo o bibuhat mibuhat ang uban mituman apan kutob lamang sa pagtuman dili mabuhat unang hangtod karon you are given the freedom of decision to choose to do good gitagan ka og kagawasan pagpili sa paghimog mga maayong butang maayo ba magpuyo ka matarong mahingpit maghuli ka magbalaan magmatarong ka og ayo na pagpuyo og kangitngit ang sala kay hangtod karon ang mga tawo nagpakasala nagpuyo sa mangitngit unang hangtod karon ang mga tawo nagpuyo sa mangitngit nagpadayon ang sala ug ang sala magbunga og kamatayon ang tawo ni kalibutan mahadlok mamatay gumikan nganuman mahadlok mamatay gumikan sa sala ang sala nagpadayon dili mahadlok mohimog sala apan mahadlok magpakamatay dili mahadlok mohimog sala apan mahadlok og kamatayon mo yang tawo sa kalibutan nga dili mahadlok pagpakasala sala dito bakat dito budi dito pagpakaluing no dinhi paghimog mga mili nautan patok sa iyang isikitaw ang imong isikitaw mao kanang angay nga unta imong ihigugmaon kay ang isikitaw pulos mga hinimo sa Dios ang imong isikitaw imong isikaingon sama kanimo mo'y buhi nga larawan o panagway sa Diyos nga dili makita hangtod sa kanturan pagkadako sa imong role sa imong katugdanan nga ikaw magbuot gayon ikaw dipili pa nga may mong buhi nga larawan o panagway sa Diyos apan unsay gibuhat sa tao ni kalibutan di salikway ang Ginoo di kalimtan ang Ginoo gihikli ng Ginoo kay iyang gipanabi ang iyang kagalingon iyang gipanabi ang ulo hangtod nahimo si kadunahan hangtod apan kutob sa kalibutan kay ang kaalam ang kaalam sa kalibutan walang skumingking sa matuod nga kaalam sa gingharian sa langit busa ikaw maalamon ni kalibutan kutob ra ka sa kaalam sa kalibutan matapos may uplanan kay adunay kamatayon kay ikaw makasala apan kung ikaw mobalik muangkon na ikaw nasayop muangkon ikaw nakasala unya ikaw mobalik mahimuot malipay ang mahal nimo nga inahan ang imong inahan nga gipili dili sa yuta nga makita tao apan adunay kauban ang inahan kinsa man the beloved spouse of the Holy Spirit dili gayud biyaan sa gahom ug gugma sa Dios ang buutan nga inahan ang matinumanon ug misugot sa pagbuot sa Dios dili biyaan magpapilin ang gahom sa Dios diya kanimo hangtod sa kahigluran ug gumikan sa pagkamatinumanon sa anak nagtuman ang anak sa pagbuot samahan gigantihan ang tanan gingarian ang gahom ug ang himaya naangkon sa anak ug dinhi sa yuta ang batanong babae gigantihan sa Dios gumikan siya pagtuo paglikon hugot ka pagtuo pagtuman sa kabutong gigantihan na imong rayna sa langit ug sa yuta rayna sa tanang mga angheles mga martires ug mga santos rayna inahan sa tanang katawhan mo kanang rule sa mga birhen mo sa ikaw tao ayo pagditsog dupa agi ka gyud sa signal observe the protocol mo agi gyud pagkagamay pagkabata hangtod ikaw mahingpit kung mo agi ka pagkabata mo agi ka gyud og inahan mutuo ka mao kana ang ebanghelyo apan sarili pang ebanghelyo unsa itubag nimo sa tao dili ikaw gipangita gisultihan ang itubag sa tao sa imong sa tanang panahon o Ginoo ikaw ang among dalagpanan sa tanang higayon mo lang sa tanang higayon ang Ginoo na sa tanang panahon na sa tanang higayon ang Ginoo nga dili makita mo'y atong dalagpanan muna nga mga tao ni kalibutan adunay kamatayon gumikan sa sala musangpit yun o Ginoo panahon sa ilang pag-antos kung sila mabilanggo ospital o kunya magbidridin mag-antos pipila ka adlaw pila ka buwan ilang pag-antos hangtod nga mobalik muantos ka mobalik hangtod mo tuo ka mobalik
Apan nagtinal ka na, mubalik ka na sa Ginoo. Kung dili ka masakit, kung dili ka mabilanggo, kung dili ka muabot mo bumirang kanimo ang sala nga nihimo sukad sa pagkabata hangtod sa imong pagkadako, mubalik ka na kanimo ang imong binuhatan, mubalik ka na kanimo. Kung unsa imong binuhatan sa gamay pa ka nagbalik-balik, ang gitawag og sala, ang pagbudi, ang paghimog bakak, ang pagdumot sa imong isikitaw. Inimutabang ka sa imong isikitaw, kay ang imong isikitaw gipuy-an sa labaw sa tanan. Ang labaw sa tanan nagpaubos, labaw sa tanan nagpuus, labaw. Ya, labaw sa tanan gikan sa taas, labaw sa tanan nagpaubos. Muna ang Ginoo, labaw sa tanan nagpaubos. Nga inay magpaalagad ang Ginoo, muning kalibutan, adunay mga hari, adunay prinsipe, adunay mga gito presidente, ang mga nasod muna mupili ka. Apan unsa nitabo, mupili ang mga nasod, mahimo daw nga alagaran, alagad. Ila ka nang tungod. Apan ang Ginoong labaw sa tanan, miani kalibutan, mitipon sa magkasala, mialagad sa iyang isig katao. Sa imong isig katao, kay ang imong isig katao, gipuy-an sa labaw sa tanan, gipuy-an sa Ginoo. Munang ikaw tao, nagminaw, nagtanaw karon, kung ano kay mga mata sa pagtuo, eyes of faith. Kung mulikon na mahingpit na ang imong huna-huna, mature na ang imong pagkatao. Only mature people can decide. Immature people, bisag pila pa edad mo, immature ka. Gatos, 90, 80, immature. Hangtod ka, immature ka, dili ka makahimong desisyon, kay mahadlok ka man og kamatayon. Kung dili ka man mahadlok og kamatayon, kung muangkon ka og sayop, muangkon og sala, matiguang ka man og babata, di ka mahadlok og kamatayon kay ikaw makasala, ang kuna gayon ikaw masayop, ang kuna ikaw makasala, ang kuna ikaw mubalik kang Ginoo naghimog tao nga maiya hangtod sa kanturan. Naghimo ang Ginoo tao aron maiya mipili hangtod sa kanturan. Apan ang tao nagbuot-buot, siya na magbuot. Giyatagan og katungdanan nga siya magbuot sa kalibutan sa tanan, apan unsay naghimo nagbuot-buot, gikalimtan, maoy inday nga nagbuot-buot, unsay iyang gibutan nga manghilabot na sa mga nga siya magbuot, manghilabot na. Di na mo tuog kinayahan, hilabtan na. Kinayahan, munang nature, kinayahan, dugdog, kilat, sunog, linog, gubat, muna ang mga katalagman. Unsa man ning katalagman, muna yung musilot sa mga taong masinupakon. Apan dili mo hikap ang Ginoo nini, igo lamang mupahamtang og linog, gubat, bagyo, kilat. Muna ang silot sa mga tao aron maghinulsol, mubalik sa pagtuo. Silot kini gikan sa amahan, pahamtang kay sa kalibutan ang amahan nga matuod, mamunal, musagpa, manumbag, apan ang labaw nga makagagawom ang amahan nga tinud nga amahan, dili mo hikap, dili mo kusi, dili mo puyo, apan mihimo kinayahan nga mo latos, mo pabagko, mo pausab sa kinabuhi sa mga tao, nagkahi kayo. Kung ikaw tao may kadadunggan, may kasing-kasing ka, kung may dulugan, ayaw pating-aha ang imong kasing-kasing. Kung paminawa pag-ayo ang pulong, kay pulong Diyos, ang pulong uban sa Diyos, ang pulong maoy makapabag-o sa tao, kinabuhi og espiritu. Ang Diyos maoy makapausab sa mga tao. Way tao nga makapabag-og tao. Apan ang Ginoo, ang pulong, ang Diyos, ang kinabuhi, ang espiritu, ang kamatuoran, maoy makapabag-o, maoy makapausab, maoy makapabadaan, maoy makapahingpit sa tao, o sa iyang pagkahingpit, iyang pagkabadaan, siyang pagkamatarong na tao, makasud siya sa kingharian sa Diyos, huwag katapusan. Mao ka na ibanghilyo karong adlaw. Kung makita sa Diyos ang tao nga magpundok, unya manghimong usa, maluoy ang Ginoo. Magkuyog-kuyog ang mga tao kay gubot, maayo ang ilang kaliw, maayo. Hiling nga yun, hiling. Apan ang tao ni kalibutan, huwag tanaw nga ang espiritu, ang kalag, importante, nga mabalik sa gigikanan. Apan ang tao naman, sige, healing, miracle, tao, maayo, ang lawas, maayo. Muni ang binilanggo, muni ang hospital. Lawas naman, apan ang tao doon kalag, lawas o kalag, sagrado ang tao. Busa ayaw pasipadi, ang lawas o kalag. Nga dili gyud magkabuwag lamang, kay ang tao mahadlok man og kamatayon. Kung di ka mahadlok og kamatayon, mo balik ka sa langit. Sama-sama nga birin, lawas o kalag. Nga dili mahadlok, mituman sa kabubuton, lawas o kalag, balik sa langit. Apan ang tao ni kalibutan, nagdungan ng pagtubo ang sagbot o kasampit. Unang magtungan gani ang lawas o kalag, apektado ang kalag kung unsay gibuhat sa lawas. Hangtod karon nga di makasud, nagtuong mga tao nga makasud sa gingharian, ang makasud katong naghingpit, nagbalaan sa ilang kinabuhi, nagantos na ba? Nagantos sa purgatorio, nagantos sa kalibutan. Munang sugod karon pag-antos, balik kung balik ka, magantos hangtod mahingpit, mahuli, makasud ka sa gingharian sa langit. Munang you are given the freedom of decision to choose to do good.
magbuhat kang maayo sa imong isig katawo, mutabang sa imong isig katawo, muhatag sa imong isig katawo, muadlagan ka sa imong isig katawo, mahigugma ka sa imong isig katawo, kay ang imong isig katawo, mabata ka magmatigulang, babae ka maglalaki, ang imong isig katawo, Pinoy-anan sa makagagahom sa ngatanan. Pinoy-anan sa Dios, ikaw, ako, kitang tanan, gipuyan sa labaw nga makagagahom aron makahimog desisyon. Unsay desisyon? You are given the freedom of decision to choose to do good. Magpili ka og maayo. Maayo, magmatarong, maghingpit, maghuli, magbalaan, ug ikaw makasulod sa mga birhen. Mahingpit, huli, kung masulod nimo ang kinaiya sa mga birhen. Unsa may kinaiya? Ang kinaiya mo ng attitude, gikan sa ulo, paingon ngadto sa tail, muni attitude, muni magkanoy sa ang karakter, pamatasan, ang nature, kinaiya, ang attitude, panghuna-huna sa tao. Kung ang huna-huna sa Ginoo lahi kaysa huna-huna sa tao, ang huna-huna sa mga gabirin o sa Ginoo maula. Kung unsay huna-huna sa Ginoo, mao huna-huna sa mga gabirin, apan ang huna-huna sa tao lahi kaysa huna-huna sa Ginoo. Your ways are not the ways of God. Ang tao magpadayon pagpakasala, mahadlok o kamatayon. Apan ang dili mahadlok og kamatayon, magpadayon paghimog maayo nga butang sa imong isig kitaw. Padayon gyud. Munang hangtod karon, padayon, way bakasyon. Matiguang ka mga babata, padayon pagsulti sa tinuod, pagbuhat sa tinuod, pagbalik sa tinuod, o pag-adlagad sa tinuod, paglaom sa o pagsalig sa tinuod. O maabot ka nimong kumbang matuod, ang kaluoy matuod. Nga kung makita nimong pundok, panagpundok sa katawhan, ang panagpundok kung magkayusang pundok, maluoy ang Ginoo nga lawaw sa tan, maluoy. Kung pila ka mo kabuok niya, pila ka milyon, bilyon, apan din sa gisgutan sa Ebanghelyo, 4,000 ka mga tao, way labot sa anak o sa bana. Ang ikuy-kuyog lang, way labot sa mga bata. Nya, pila ang pan, gimultiply sa Ginoo, gumikan kay Ginoo gahom, gugma, 7 ka pan, o nya, 4,000 ka mga tao, nya naluoy pag-ayo. Munang ang 7 ka pan, igihalad nga to sa Dios Amahan. Gihalad sa Dios Amahan, gipasalamatan ng Dios Amahan, unya pagkuman, gipikas-pikas ang 7 ka pan, o gihatag sa iyang mga tinunan, o ang mga tinunan, ang iyang gipialan, gisaligan, mihatag sa tanang katawhan. Ug nagabusog ang tanan. 4,000 nagabusog sa 7 ka palan, nga gipikas-pikas, giapon-apon, unya adunay pipila ka isda, gipasalamatan ngadto sa Dios Amahan. Ug kay ang Dios Amahan, ang gahom, ang kugma sa tanan. Ang 7 ka pan nagabusog ang pila ka libo ka mga tao. Ug ang isda nagabusog, nakakaon ang mga tao sa 7 ka pan. Unya nasubraan pa og 7 ka bukag, 7. Nganong 7 man? Adunay kahulugan ang 7. Nganong 7? Ang 7 is an eternal number. Ang 7, way katapusan. Ang pagpasaylo, way katapusan ang paghigugma, way katapusan ang kaluoy. 7, ang sobra. Nasubra ang 7 ka pan, nya 4,000 ka mga tao nagkuyukuyog, pila ka adlaw, way kaon-kaon, nagkuyukuyog, aron maayo ang ilang lawas, mamilagruhan. Lawas na. Kay mo may kita, nalimot ang tao, nga adunay tao, adunay kalag. Ang kalag, importante ang kalag. Magpadayon ka, maghimo kag maayo, maghimo kag matarong binuhatan, magmahingpit ka, magantos ka kay kung unsay nahimo sa lawas, may tabo sa kalag, magantos, maghingpit, maghuli, hangtod makasuod ka sa gingharian sa Dios. Mao kini ang gugma sa Ginoo, mao kini ang kaluoy sa Ginoo. Kung ikaw mubalik sa pagtuo, mubalik sa paglaom, mubalik sa pagbuhat, mubalik pag-adlagad sa imong isig kitaw, kay ang imong isig kitaw gipuy-an sa labaw sa tanan nga mao ang Ginoo. Amen. Amen. Munang Ginoo gugma man, ang Ginoo kaluoy man, ang Ginoo hustisya usab. Dili mo pugos ang Ginoo tao nga dili mo balik. Apan ang mobalik, mubiya sa kangit-ngit, mubiya sa sala ug di mahadlok, magpakmatay, mobalik muna magsugod siya pag-antos, magsugod siya paghigugma, magsugod siya kaluoy sa iyang isig katawo, kay ang iyang isig katawo sama kaniya buhi nga Pinoy-anan ug panagway sa buhi nga Dios nga dili makita hangtod sa kahangturan. Amen. Himaya samahan, himaya sa Anak, himaya sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kanturan, o pinagi sa pag-ampo, sa paghigugma, sa kaluoy sa mahal nga Birhen, ang inahan sa tanang panahon, inahan sa tanang higayon, inahan sa tanang binuhatan, sa tanang binuhat din sa kalibutan, ug rayna sa langit ug yuta, inahan sa kaluoy. Kung adunay hari sa gugma, hari sa kaluoy, adunay inahan sa gugma, adunay inahan sa kaluoy, mao ang mahal nga Birhen Maria. Happy Fiesta karong adlaw, mahal nga Birhen Maria. Ang kapisan karon, kung ikaw naminaw, maayo ka sa hingpit, kay karon ang adlaw sa mahal nga Birhen sa Lourdes, ang hingpit nga kayuhan sa mga masakiton. Kung ikaw naminaw, hugot ang pagtuo, hugot ang pagtuman, hugot ang pagluwas sa imong kaugalingon. Love your enemy, love God with the whole of your heart.
Love God with the whole of your mind. Love God with the whole of your strength. O ay kaduha, love your enemy, love your neighbor, love your friend as you love yourself. Higugma ang imong isip kaugalingon sama sa paghigugma sa imong isip ka tao. Paghigugmaay kamo, pagkaluyanay kamo, pagpaminaway kamo, pagpinasayloay kamo, mao kini ang pagbuod sa labawng makagahom sa kinabuhi sa tao. Amen. Himaya samahan sa Anak ug Espiritu Santo mayun sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kangturan. Amen. Mahal nga Birhen Maria, iampo ang kausaban sa tanang katawhan nga nagpuyo sa kalibutan. Birhen sa Guadalupe, inahan ka sa Dios. The Lady of all nations, inahan ka sa Dios. Hingpita ang pagbuot sa Ginoo may matuman sa kinabuhi sa matag tao dinhi sa silong sa langit mo ang kalibutan. Ang kalibutan iya sa magkamakasarap panik sa imong gigikanan nga mao ang tawag og langit ang way katapusan ug ikaw magmahimpit magbanan hangtod sa kanturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat.